Pangusarami ti kwarta ipeng. Apay naibusan tayo pensyon mo. Naibos nga rudan, Manang. Kasano adi may boss? Kano agpensyon ka, diretso maadago si Jemol. Nagngingi na dagiti gamgamit Jenubiam. Ay, un nga ron. Mabiit ang maibos ti kwartak no kadwak ni Lala. Apaan nak may tnudyak maitad ti kayat na. Kaya ta sa wenday ta, kwarta laeng, ti kinayat na ken ka. Sinaam ki din. Kunamela na sino abak nang nagkawkaways. Pati dagiti bag na nagngingi na brand. Isumit nga minti kayat na, Manang. Alan pautangan na kong tarumwar kami. Ayawang kwartak. Rumwar kayaw, kat ingkay managastusan. Income lamangan iterwar, Manang. Nawang kwartak. Agluto kayo dito'y balay, ta iso kanan niyaw. Pasensya kan, Lala. Awan mo't kwarta ni Manang ko. Awan usarin ta arumwar. Anya matdatan nga, kundi kari ka kanya nga hamamat gayam nga matongtong pal. Pasensya kan. Urayan ta ti panagpensyon ko malin sa tarumwar. Manjakun, madikun. Ha? Mabayag nga urayan data. Agawidak pa nga ro data, umayak to, nagpensyon ka.